Dito sa usa ka gamay nga baryo sa among dapit, dihay usa ka bata nga ginganlag Nonoy. Si Nonoy buotan kaayo ug kanunayng motabang sa iyang mga ginikanan sa ilang mga buluhaton sa balay ug sa uma. Usa ka adlaw, samtang nagbantay siya sa ilang mga baka sa kasagbutan, nakakita siya og usa ka langgam nga nasamda ng pako. Giduol ni Nonoy ang langgam og hinay-hinay niya kining gikuha. Kidala niya kini sa ilang balay og giatiman. Gipakaon niya kini adlaw-adlaw og gibutangan og gamay nga bendahe ang pako niini. Paglabay sa pipila ka adlaw, naayo na ang pako sa langgam. Usa ka buntag, samtang gibuhian ni Nonoy ang langgam sa gawas, milupad kini sa makadiot og dayon ni balik sa iyang kamot. Murag nagpasalamat ang langgam kaniya. Human niadto, milupad na kini palayo. Si Nonoy nalipay kaayo nga natabangan niya ang usa ka binuhat. Gikan niadto, mas nahimo pa siyang mahigugmaon sa tanang mga binuhat sa kalibutan.